Mo ba ni? Kabatagan. Let's go. So, naana ako ang windscreen nga tornilyo para sa windscreen. Naabot siya last week. So, karon naana. Taod na dyan akong windscreen. Kanya, kuan, gamit kay siya ganina. Itong padulong mi og digos. Perting kusuga sa hangin. Oh yeah, Kabatagan Gaming. Grabe. Kuya, punig mga bangking sa Kabatagan. Dilipod ko apan. Dilipod ni mo kakompensahan. Siko pag kaayo. Inya ako lang 2 lanes. Agoy. Wala problema. Sa hinay ang nasa atubangan. Isod kayo overtake. Inya hinay kayo motor. Agoy. Paabtan dyan ka sa Picas lane. Hinay og arangkada yung motor. Okay. Oh yeah. Allah. Oh my. Yeah. Puro kurbada na siya, Dre. Puro kurbada na. Uy, hinahig ko. Punta ulan. Camp Sabros. 20 kilometers to Camp Sabros. Lugi akong EDV sa Kanay. Oh my. Ulos-ulo na siya kusog oh. Naka full throttle na ko. Nalan sa 60 ang dagan. 60, 70 pagkaluoy. Kay kakaulan nun. Kalami. Wala. Pinakabot og sa sinta ang dagan. Hello. Banati ADB 160 45 pagkaluoy. Arriba. Taas. Uphill. Ay. Grabe, paswasa mo ka na eh. 60 na yun. Wala ang kusog. Struggling kayo si ADV 160. Oh yeah. Bangkeng lang ginagmay. Kaya dili man ta sweet oh. Oh my god.
Oh, bugnaw ng hangin. Bugnaw na. Munay ko po sa Kapatagan. Ang ilang weather. Oh, wow. Pagkalami. Pagbantay. Kuha na siya dre. Kuha na siya dre. Landslide prone. Bitin. Ugoy, kaulan nun man jod. Uphill na po, uphill. Uphill. Oh, kaluoy sa motor. Luya. Pagkaluya. Luya. 40, 41, 42. Luya kay motor. Oh my. Wapo kayo. Balay sa bukid. Balay sa tuktok sa bukid. Oh wow. Tapos lamiya pa yung dry. Yabog na ako yung panahon. Di na kailangan ng aircon. Kalami. Uy, ning ulan na jud. Kaulan nun. Uy, patak ng ulan. Basilong sa kay ni patak ng ulan.